Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag natong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Bernes no? It's sa 4 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026 mga ka-followers no? Kato din no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilan no? O sa dili pa din no? Ako din pa sa ako din may usang nag-comment no, si Jess Marie. Waitin sa next upload sir. Okay, salamat kayo no, Jess Marie. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no, sa tanan nga nagsunod na dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no, mga followers, mga listeners no. O karon ni ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilano nga sinuwat ni Marites Alboris. Part 32 na ta no, mga followers no. Part 32 na ta. Anino sa kagahapon. Hikala, Rami. Pero ganong ingon naman lang ni kasakit ang akong gibati. Ganong karon magkumibati og sobrang pangabubukan Diyos. Karon kung mas gusto mo sumbag niya kaysa diyang nasayod ko. Nga siya di ay ang lalaki nga gipuli ni Amy na ako kaniadto. Nabuwang naman siguro ni pagbati Mura na ko. Sa kanan! Wa pa mauli si Dave. Nadugay lagi siya. Ikulbaan naman noong ko galit. At doon ko baka si Berto sa ila. Pero, dili sagap masuko si Dave kung mapanguntan ako ni Berto kung hain siya. Tawgan ko baka. Dili ko maghimo og laka nga ikasuko ni Dave. Pagpaabot lang ko niya. Could you give us the most expensive wine in your house, please? Okay, sir. A moment, please. Yes, sir. May mo bang kinang usag kauban ninyong waitress? Ang muserve sa wine later? That waitress kinasa inyong counter. Okay, sir. As you wish. Di ako believe ni mo. What? Dali kay kang makakita og chicks, no? In fairness, gwapa, og nindot og barog payana. Inosente ra ba og dating? Just like you. He? Bito. Unya, murag ikaw og mata. Natural nga. Dark and lashes. Pitit sab sa manimo. Mao tingaling nakuha niya ang akong atensyon. No more games, ha? We'll see when I get to know her. Ay, kadit sa ha? Hello? Yes, speaking. Ha? Unsa? Sa ospitala? Sige. Muan ako. My God. Jen? O sinita po? Si Dave na disgrasya. Unsa? Doon ako siya. Doon ako. Kinuha ko. Wait! Calm down! Magbili na ako bayad din sa table. Then we'll leave. Jen, uban natin ka! Bahala na. Manawag na lang ko ni Dave. Mangutan ako kung unsa na siyang oras mo pauli. Higibati na pag kagutom da. Oh, God. Mutupag lang unta siya. Hello? Oh, babae ang mitupag. Nay! Nay! Nay, abli niyo na putahan! Si Amy.
Kadiyot lang! Kadiyot lang! Nay! Amy! Nay! Ano nagila ka? Nay, si Dave! Si Dave! Si Dave! Ngano? O salita mo sa kugana ka? Dave! Dave! Hey, relax. Nasamot mo yung paggawa ko nimo. Tingalig, ikaw na sabon niya ang tumangon sa mga doktor. May samatinahian ang iyang agtang. May punog ang iyang nahog. Loy kay silang tanaw. I have never wished sa tibok na akong kinabuhi na madisgrasya. Pero kung ang madisgrasya nagpasabot ka na akas akong kilit aron mabala ka, I wish ako na lang si Dave ug ako ang nadisgrasya. Josh, ayaw pagsulting ingon, ana. Huwag ka makakita sa sitwasyon ni Dave karon. Well, gusto ka. Nausap na nga akong una-una. Dili ko gusto ma-damage ang akong now. Salamat ha. Huwag ko ni mo piyahe. Friends don't leave each other. Naadan ako mulitok sa mongpong. Friends, Salamat. no, Jan. Ako ang ngayang magpasalamat ni mo. Wa man tuod mahimong kita. Ba't kitadluan ko ni mo? Og dakong leksyon sa kinabuhi. Nga daw, dato ka. Dili mo gyapon mahimong makuha ang tanan mong gusto. Kay kung oo, ako ka na unta karon. May sayo nga meeting pang tambungan ugma. So, I should get going. Okay ka din eh. Ayaw ka pala ka. Niya na karong taon sila si Amy. Guess I should go. Thank you. Pag-aping. I will. Dave. May tahi ang imong agtang pero wa pagyapon makuhai ang imong kagwapo. Makalagot ka. Bisag mahiwi patingali ang imong naong. Magpabilin nga ikaw paghihapon ang pinakagwapo nga lalaki para na ako. Miadto ka ganina sa akong gitrabahoan nga ospital. Pero kalit sa kang nibiya. Wa man lang gani ka makiksulti na ako. Nagdali kas pagtalikod dihang nakita nimong nag-uban mi ni Josh. Dave, may natampo pa kung saan ang imong pagkadisgrasya karon. Nasuko ka ba nga nakita kung imong suod kay hikala uban sa lalaki nga giubanan makausa kay gayon sa imong asawa? Dave, ako ba ang hinungdan ng imong pagkadisgrasya karon? Ang pabilin ba na akong pagpakigsuod ni Josh ang hinungdan? Ha? Pasaylo ako kung mo man o galing, Dave. Pero gusto kong basayot ka nga. Ngaway malis siya. Talik na mong duha. Higala lang ang pagtanaw ko ni Josh. Dave. Samtang ikaw ang suod kong hikala nga magpabiling una o katapusan kong gugma. Walang masayod si Jenny. Kung unsa kasakit ang akong gibati karon. Sa kabalakan nga akong nakita niya, ngadto kang Dave.
If only you know, Jen, nga pulos pagpakaroon ingnon lang kinigibuhat ko karon. Ang pagpatuon ni mo, gadawat para kong kutob lang tas panagigala. Kay hangtod karon, mila ang pagyapong ko nga unta. Unta, imo na kong dawaton. Dinila ko na mo sa waiting area na ha. Ako na unay mo sa taas. Si Emmy. Uban ko, mama. Ato ko, tatay. Anak, dili mahimo. Langga, dindi o nata ha. Muadturon nga tang tatay ni mo kung manaong nas mama ni mo. Di man na mahimo magdungan ta. Huwag kang una ta din ha. Kaya masuko man ang guard. Ato na ko na Diyos ko. Walang utay na utang nahitapon ni Dave. Walang unta. Emmy, Josh, can we talk? dili ka ron, Josh. Diha ka na. Diyos, ang akong bukton. Nagtanaw sila si nanay na taog ang akong anak. Sorry. I know, dili karon na gustong gigayon magsulti ta. Mao ka na. Naibaw ko niya na. Pero gusto rin ko nga doon natin tarong nga closure. Karon na lang. Makapila ko ng hayo ni mong higayon ka ni Adto, Josh. Diyang gitalikdan ko ni mo. Pero unsa? Nagdali ko. Atoon pa na ko si... Si Dave. Oh. Gikan ko dito. Kauban ko si Jenny. O gato pa siya sa lawak ni Dave. Naa si Jenny. Diya ka na. Nganong ingon og sa nakita ko ang dakong pangigi sa iyang mga mata. Diyang nasayod siya nga naa si Jenny o ba ni Dave sa iyang lawak ning ospital. Doolon ko na ang iyang inahan og anak. Sa dili pa ko hingpit nga mobiya, gikan din sa ospital. Shit. Naa si Jenny uban ni Dave. Mas una pa siya naabot ka na ako, din Ngano nasayod siya nga niya sa ospital si Dave. Sila pa ang nag-uban. Siya pa ang hinungdan nga wa mauli ka ganina si Dave. Kanunay na lang. Kanunay na lang nga si Jenny ang nauban niya. Ang kanunay sa iyang kilid. Shit. Dili mahimong hingpit nga mahug ang pagbati ni Dave kadto kan Jenny. Magunsa na balang unya ko kun mailog pa ni Jenny si Dave ug ang mga anak. Ilabi na karon nga may plano na nga mularga ko sa laing nasod. Shit. Dawaton ko na balang sa hingpit ang akong kapildihan. No, dili ko musugot. May kahigayunan pa. May higayon pa nga matibuok ang among pamilya. Ako ang mahal ni Dave. Kung wala mabalik si Jenny, magpabiling ako ang mahal ni Dave. Angay lang nga mawa siya sa hingpit sa among kinabuhi. Emmy? Nganong ni Aka? Emmy? Kamu ba ang nag-uban? O sa'yo tabo ni Dave? Kumusta ang kahimtang? Padaplin kay ni anak ko. Dave, ni anak ko. Ni anak ko ka. Wa mi magkuyog. Gitawgan na lang ko sa staff ng ospital nga. Dili ikaw ang angay unang tawgan, kundi ako. Kay ako ang iyang asawa. Sige, niya naman ka. Mobiya na lang sad ko. Mobalik lang unya ko o... Bisan dili na. Emmy. Ni anami nga iyang pamilya makaatiman niya. Dili man ko nurse. Di ko parehas nimo nga nurse, pero makamao ko mo atiman. Suod kong hikala si Dave. Ug asawa ko. Dili ko makiglalis din tapita, Emmy. Palihog na lang kong ingon ni Dave nga... Ayaw na lang pagbalik. Unsa? Palihog lang. Mauhanghiyo ko nimo. Ayaw na pagbalik. Mibiya ka na. Ayaw na pagbalik siyang kinabuhi o sa among anak. Emmy. Please lang.
Sige. Ato na ko. Salamat. Kawat sa kundukan. Isabot kawat. Gusto kong tupakon siya og supakon pero dili mahimo. Matugaw si Dave kung maglalis ming duha. Jen, Nakamata na siya. Ni anak ko. Ni ako uban ni mo, ga. Dave. Jen. Ayaw lagi una paglihok. May giginalan ka pa? Sa man, sulti ko. Ang akong Ha? Magtawag ko. Dave. May balik ka. Dave. Jenny, Dave. ni aka, ni aligi ka. Jenny, Jen. Si Jenny ang iyang ipakita. Ug dili na ako. Jen. Ayaw ko biyahe. Oh, niya. May gipalit ko. Wa ko masayod kung noon sa inyong gusto. O sa bata. Mao, nagpalit na kog. Bisag, unsa lang makita ko dito sa ilang kantin. Dili na kinahanglang unungan minimo din ni sir. Oh, I know. I just... I'm really sorry. Kung ikahimo ko, kasama ko kagubot sa pamilya sa imong anak. Nangayo ka nagdispensa ganina. I know. I just don't know kung dawaton mo usab ni Dave. Ang papangayo ko niya og pasaylong adto niya. Because I'm really sorry. Asa na ang akong tatay? Naas-taas. Di man tamay mo magdungan sa pag-atos siyang kwarto na Labi pa kay unsar orasa. Usara ka bantay tugutan so sa kalawag. Katog na lang una. Ini kabuntag manakanya ta ditong tatay ha. Gusto kayo ni? Nakoy milk ko. Bugnaw pa ni. Thank you, sir. You're welcome. Kaila ka ako, tatay? Miko mo ako, tatay? Ah? Ka-remember na ko. Ikaw, lagi to. Ikaw to kauban ako, nanay. Katukan anan, lulano. Siya to boy, lulano. Asa ako, nanay? Naa ako, nanay, Jenny. Ha? Oh. Na. Atwa ba ni tatay di mo? Naalaki ako, nanay, uban tatay, lula. Naapa dito ako, mama, di pa no. Ingon ko, usara pwede sa kwarto. Naalaki sila dito. Lula, ato ta, lula. Tara, lula. Dili lagi mahimo, dili. Daghano niya ta dito kung mudugang pata. Sige ka, dakunta ng guard. Ay, at tamang ko ako, nanay, ug tatay. Inday, paminaw ragod, ugma. Ha, ugma. Unya ra, magkita na yung ugma. Ato inga, nanay Jenny, di na taniya biyaan, lula. Ato na siya uban, aron mapin na balik si tatay ug ako. Lula! Kasakit sa kong lawas, Elio. Alin ka? Mubangon ka? Tabangan ta kali. Ayaw. Isa ka na ko ang bed. Ma-adjust naman ni kung gusto ka nga mura na kag naglingkod. Kadiyot ha. Kana, okay na? Sa kapagkamay. Okay. Kana, gusto na na? Gusto na. Okay. Papita. Gigutom na ka? Unsay mong gustong kanon? Kaihiyon ko. Mangihi ka? Ali, ubanante ka sa CR. Ako na daing imahang dextrose. Dili pa siya mahimong mubarog kay tingalig malipong siya tungod sa impact sa iyang sa iyang pagkadisgrasya. Kadiyot ha, kay magwa ko og bedpan. Nasa CR. Wait sa. Sa sunod na lang ka pangutanon kung nag-unsa ka sa syudad o kung nga nung nadisgrasya ka. Imi. Dave, yan na nahugasan na rin ako. Dili lang pangihi. Ali? Hey, karit lang. Nga nung ipukas ni mo ang iyang habol. Aron makapangihi siya. Ipatungod lang nako niya ng ihianan. Unya, makaihi dayon siya. O ikay mo paihi niya? Kanuna ni namong gibuhat sa ospital. Duty ni mo ron? Ha? Mo duty pod ka sa kumbana?
Paihiyon naman ang tanako si Dave. Kaihiyo na kay ko. Dave, dali ni Ana. Ay, sa lagi. Emi, Unsa man nimo siya sa pagpaihi? ipatungod ni niya. Unya lagi. Dini lagi siya mangihi. Ikaw ang mupaihi niya? Nga sa ato pa, makakita ka sa iya? Unsa? Hayahay ka. Dili ka na lang makakita ko, Emi. Igo ko lang ning ipatungod niya og tabunan ako siya balik sa habol. Og kuhaon kung mahuman na siya. Og usa pa sab, unsa day naa? Unsay naa? Unsay naa kung makakita ka sa kang Dave? Ha? Dako kay naa, Jenny. Kay ni ako, pero sayon ka lang ang mutanaw sa iya. Unsa man ang imo? Manginsulto ka? Unsa? Imi, unsa ba? Abi kay nurse ka? Sayon-sayon na rin mo sa pagtanaw ang pribado niyang party sa lawas? O gihimula ni mong rason ang imong pagka-nurse aron libre ka makakita siyang tinaguan. Imi, gusto na. Unsa? Kung wa pa di ko moabot karon, tingali, dili kay ipatungod lang nimo ka ng ihianan alang ni Dave. Tingali, lakip ang pagkupot aron mangihi siya imong buhaton. Aron libre tanaw ka, libre kupot ka pa. Unsa ka, uy? Sobra ka na. Ayaw ingna ni Ana sa pagsulti si Jenny. Wa kay katungod nga musulti niya sama Ana. Kay ano? Kay mas mahinungdano na siya nimo karon kay nako, ha? Mao ba, Dave? Dave, Dave. Imi, Nasayod kung dili kini ang hustong hikayo, Dave. Pero, dili mahimong mag-ubantang tulo ni usa kalawak. Kinahanglang may usa na mo ang mubiya ug mapabilin. So, kinsa na mong duha ang mubiya? Og si kinsa na mong duha ang magpabilin? Ha? Dave? Dave, ayun na pagiho ka. Niya, Emi, ikaw na pahimutang ini, aron makaihi na si Dave. Mubiya na lang ko. Kaganina pa man sa ko din eh. Kinahanglan sa kong mupahuway kanon sa ng orasa. Og may duty pa ko ugma. O niya, Jen, Dave, magpakaayo ha. Jen. Kung panasab niya ang kamot ni Jenny. Ayaw ka pala ka. Pero sa tilinan, gusto mo biya. Mabalik ko, Dave. Karos Nahuman sa ko duty. Sige ha, si Emily may bawon ni mo din eh. Ato na ko. Dave, ato na ko. Pahuway aron maulian ka dayon si mong kusog. O patuo ko nun sa maisulti sa doktor, ha? Sige na, ato na ko. Buhiin ang akong kamot, Dave. Balik ha. Sure. Dara ka, oh. Ipahimutan ako kini tungod ni mo, ha? Ako na po kasi mo ang gisulop. Ako na. Ka, mauwaw pa ba ka na ako? Ako na. Kayaran ako. Okay, sige. Uban na ito na ako sila si Nanay ug si Inday Elaine. Kaganina sa pagpaingon ako din eh. Gi-drivean kami ni Berto gamit ang usa ka sakyanan. Naa sila sa silong. Si Berto, ako na lang ipabalik dayon. Kay, way magkatiman sa imong mga negosyo kung lakip siya ani usap din eh. Humanay ka pangi? Ako na. Kuhaon na ako, ha? Hindi ka ludon. Dili, wey. Yan good para ihira. Ganit lang, ha? Niya na, nakuha na ako. Ako sa ning iyabo dito sa CR, ha? Diha sa ka. Kaluod ini, uy. Lamig kay idikwa. Pero dili mahimo. Musamot na magpangita siya ni Jenny kung buhaton ko ka na. Pero, ludod ko mga ingon ini mo kupot. Ilabi pag nasayod ko nga, daghan na ang nakagamit ini. Iyo. Daliun ko kini sa pagyabo. Ang isa, siguro ko upagasan ako. Bahala na diya, uy. Di ko bugas, ana. Kaluod. Aside kong giluod siya. Nagkailak ko ni mo, Amy.
Nagpugong-pugong ka lang kagalina sa akong atabangan. Pero naibaw ko nga kiluod ka na. Diyang nagkuha ka sa akong gihiyan. Maski pakita mo lang yun ang dako ninyo kalahian ni Jenny. Jenny. Jen. Hinapunta nga tinudon ni mo ang imong gisaad nga mabalik ha. Gusto kong ikaupan pag-usap, Jenny. Balik ako, Jen. Niyatod sila si nanay ug ang bata. Sila ka lang nasa waiting area ng ospitala. Ug naupan nila si Josh. Abi ko bang nipaulit ang tawag niya? Josh? Jenny, Hey, Nanay! Oh, anak, oo, hinay lang. Nanay! Naon sa kaman, may ilang ka man ko dinuon. Ingon man ko, Lola, ato ko ninyo, tatay. Dili man masukot ang guard. Ay, oo, syempre kay unsa namang orasa. Kaadlaw naman. Ano, ikaw, nagmata ka pa. Kanang wa magkamatog diya sa mga bangko, ha? ay, pastilan. Iba ano ka na bata, kulit kayo. Hindi na magkita na lagi unya mo. Ay, gahit na narinig ud ay bata. Kani-kani. Ayaw, nanay! Ayaw, nanay! Na-miss ba ya ka ni nanay, nak? Miss put ka na ako, nanay. Uli na ato, nanay. Ini kaayo ni tatay upan na ka na mo uli, nanay, ha? Anak, di naman mahimo nga mubalik si nanay sa inyo. Ato, nanay, oy! Di na mahimo nga mubalik pa ko dito kay ni naman magtrabaho si nanay sa syudad. Layo kaayo kung magsige pa kong biyahe, anak. Luoy kay si nanay. Kapuyo na og maayo. Di day ka maluoy na ako. Ay, sige lang. Pero ako ingnon ako tatay nga anina lang sa mi puyo sa syudad. Ha? Kay naaman ka. Unya naapa jud mall dinhi. Mas ganahan ka din sa syudad. Wa may dagat din hinak. Sige lang, naaman ka. Wa man din ang imong friends. Oh, pero naa ka. Unya, mabiyaan ni mo si lolo ni mo Juan. Dili, uy, amo man dan ang luluwan. Lulano. Ha? Nanay ha, ani na may upan ni mo, nanay ha. Elaine, nak, di lagi mahimo. Kay nga naman. Kay dili masagot si mama ni mo. Nga naman. Kay lisod din sa syudad. O sa pasad, naadito ang panginabuhian ni tatay ni mo. Ay! Jen, Nay, okay ra mo kon kamura dinhi, anya mo biyak nako. Ay, okay ra gyud anak. Kami na may bao din eh. Nagkagkik salamat sa mong pag-ani, ha? Nay, pamilya tanasad mo. Dili pa ya. Anak, ingon ka ang family di pwede biyaan. Imo man lagi may biyaan ni tatay ug lola. Elaine, Elaine, dili ba himong dili mo biya si nanay? Kaya may trabaho pa man unya sa nanay ni mo. Sige na, Jenny. Lakaw na lang mo. Kami na'y bahala din eh. Hapit naman sa bubuntag. Makasaka na unya mistaas. sige na ya. Mobalik lang unya ko kung makahigayon. Nak, ato na si nanay. Kisa ni nanay, pi. Ayaw, nanay. Ayaw lang, biya. Di nilang kauban naman ni lola, nanay. Elaine, di lagi mahimo. Mo-duty pa manggod si nanay. Langga, panakta na nas nanay ni mo. Kay ba pa na'y pahuway. Sige na, sige na. Mobalik na unya ko, ha. Magkita na unya ta. Ato na si nanay, ha? Promise. Promise. Nay, ato na mi, ha? Pag-amping mo. Kalisod ibiyak. mahal niya ni mo ang bata. Sama na siya sa matuod akong anak, Josh. Ug sama raw sab sa imong bana si Dave. Josh. Kung pananglit biyaan ni Dave si Emmy. Mubalik ka Manila. Dili mo na ba ipadayon ang tig-adto sa laing nasod?
Jenny, Imposible lang mahitabo. pero posible usab nga mahitabo. Life is full of possibilities, Jenny. Now, ang pangutana, are you willing to risk? Di na ito mag-iskot pa, Ana. Why? Basta, Dili ka gusto mo laong? Joshua, kausa na lang ka. Why? What did I do? Friends ask and friends answer. Ambot. Muna akong tubag. Guess I know the answer. Hello. Ingon na ba ko, ana, kasaba, nga imo naman sab kong pahilumon? Ikaw ray CEO nga pahilo mo ng ordinaryong tao, di ba no? You are no ordinary, Jenny. Absolutely not. Gusto kaya na kong unungan sila si nanay dito. O hindi pa katukon sa abagas intay na ako. Pero di mahimo. Kinahanglan akong puga ng akong kaugalingon kay naa si Emmy. Naa siya nga makaati Manila. Again, the question is, muatiman ba? Josh. Kagalina pa nakabalik sa pagkatog si Dave. Kagalina pa sab ko nga nagsige og tan-aw sa iyang naong. Gitutukan siya sama sa nagmemorya ko sa porma ni ini. Kani ato pa nga ganahan kay ko magsige og tutok sa iyang mga mata. Ganahan kay ko motutok ni ini. Kay pagka siya og pilok. Unya, baw ba? Ug brown ang iyang mga mata. Unya, ang iyang ilong. Nindot kaayo og mga pagkataas. Pero, ang labing paborito na kong parte sa imong lawas kani ato, Dave. Mao ang imong mga ngapil. Dili ko mapulaan sa paghawak ni ini. Ako ang kanunay nga sapito ni ining imong mga ngapil. Gwapo gyud kaayo ka. Nga gikasuyaan ko sa ubang mga babae. Kay swerte kaayo ko nga nakaangkon ko nimo. Ug usa na ni ana si Jenny. Dave, nahibaw ko. Nasayod ko. Bisan wa pa siya musulti pero nahibaw ko. Nga nakagusto siya nimo. Nagkasabot kayo ko siya mga lihok. Isip ko sa kababae. Inungdan nga kani ato pa lang. Nasuya na kayo ko sa inyong kasuod. Gibati na akong nangita ra siya og timing nga mailog kaniya gikan ako. Huwag milampos siya, Dave. Diyang mipiha ko. Nasayod kong dili na ako ang nanag-iya sa imong kasing-kasing sa ako ng pagbalik. Usa lang kapag pamasin ang akong pagbalik, Dave. Pero diyang gidawat ko nimo. Gibuhi mo pagbalik ang paglaom na may kahigayunan pa na kitang duha. Pero diyang mibiya si Jenny. Ug nakita ko nga nasakitan ka. Nga kung kanusa nga may balik na ko, wa na hinuong ko ni mo makita. Kay si Jenny na ang imong gipangita og dili na ako. Sakit, Dave. Andam na untag ko mapaubos og mubiya. Pero karon nga nakita ko kamunduha si Jenny kaganina. Kalit ka na usap ang ako una-una o pagpati. Gusto kong maangkon ka pag-usap, Dave. Dili lang ang imong lawas. Kundi, lagi pang imong kasing-kasing.
Jen. Jen. Ako ka na lang pag-usap, please. Ibalik na ko ang imong pagbati, Dave. Ako na lang pag-usap, please. Dili na ko. Busog na ko. Duha pa lang katukahong itang imong gikaon. Last na lang niyo. Mukhang ko pag-usapan niya. Pero Dave, sige na, Uy, hoy. Hinahinay na yung no, pagkag- ayaw pagsaka sa higdaanan ni tatay nimo kay injured si tatay. Takanan ni mo sa mat ko, tatay. Away mong nauo. Sakit. Anak, Sakit. anak. Nay, Marami ginervyos siyang naibawaan na mo nga na disgrasya ka. Ay, ginoo ko ni mo, Dave. Huwag ka man intaon mag-amping anak ko eh. layo lang ni tinain, nay. Ingong ka ng anak. Ha? Marami akong atakihon sa kabalaka. Kini imong anak ay kulit kayo kay mo sakag yun din eh. May gani kay nakahimo pabig pag-anhi din eh. Kay stricto pa din yung hospitala, oy. Ingon gyud ni ana ang mga pribadong ospital nay. May mga magrubing gyud kung pila ka buok ang nahibilin din sa sud human sa oras sa ting bisita sa pasyente. Ay, nakasabot man ta na. Gipahibaw ko na di katong imong amahan di ganiya ay. Nagduha pa ang ko kay tingali unya kanyang asawa mo makabasa. Pero mato niya mo anhi ko no siya. Mo sayo. Sa di pa siya maato sa opisina. Wa na lang unta, nay. Magbalaka na ino to. Kung mo ani ang imong amahan ka, magkaila na gyud mi. Niya na di ay. Nara siya. Tay, Siya ang amahan ni Dave. Di lang mo ta siya makapanyan ako. Pupadaplin ko. Hi, Lulu. Apo, Amin ko, Lulu. Licio, kumusta ka na? okay ra, tay. Don't worry sa Pelini Hospital. I will have my secretary to settle it all. Ibaibaw ko na siya. Salamat. Don't mention it. Dako kay ko pagkuhang din akong anak, ana. Pero dili ko gustong subayranan din sa ospital kung makabayad. Gusto kong mubayad sa laing paagi. Dako na kayog na tabang na mo, tay. Iko na to. Of course not. Andam na kong ipaila ka sa tanan niya akong anak, Dave. Pero kung kanusta andam na unta kong busulti sa tanan sa akong asawa, na-diagnose na sa binuon siya nga may cancer. Colon. Totoo na din niya kini ginada sa pagtuo nga ordinaryong sakit sa tiyan lang ang gibati niya kay idara na. Dali na nga panawoton. And now, na siya sa late stage. Kumusta naman siya ron? Oh, plano kong dadun siya sa laing nasod na ato dito papirahan. Pero may palipad na nga akong asawa. Tiguang na kuno siya ron nga magpaopera. Dili na kayahon pa sa iyang lawas. Yes. Ingon lang yun yan ang kinabuhi sa tao. Mataw, mamatay. Mama, ngi ko. Narariyang CRO. Ali, ubanan ta ka. Wait, Tuod siya si Amy. Ang inahan ni Elaine na imong apo. Amy, siya ang ama ni Dave. finally, magaila ko na ang... Oh, ikaw? Kaila mo? Tay, Nakaila ko nimo. Siya na yung inahan sa akong apo.
Ang babae nga may biya nimo kaniadto. How can I not know you? Ikaw ba ka magkausa kay gayon ni Diyos sa among resort? Sir, Langga. Dali, ngihi ka bang kahadaan, ili, ubananta ka. Tara. So, you're back. sir, Ano? ah, Ibiyaan ka na ba ni Diyos? O mibalik ka sa akong anak? Kaya wag ka nilaing kapahingan. Or you just know nga, kwartahan o si Dave, hinungdan nga mibalik ka. dili ka na hinungdan. Whatever the reason, maybe, wag ko'y gusto ni mo alang sa akong anak. Sir, Tay, excuse me. Mugawas anak ko, Dave. tay, dili ko to ang isugi. Wag ko'y gusto niya para ni mo. Ayun na si Jenny. Siya nga kung gusto para ni mo, anak. Susag ka disinting babae. Si Jenny. Silang tanan pabor ni Jenny. Ano ba ni ay nahibilin para na ako? I have to go. Tawad ako din og may meeting pa ko. Here, dawata, ana. Unsa man ni? Dawata lang. Tay, di ta kinalan. May kwarta ko. I know. Pero gusto kong makatag. Wa ko kinibabuhan ni mo kaniadto, anak. Ang makatunol og kwarta. Dako na ko, tay. Kung may kaugalingon na negosyo, nga ako natukod-tungod ni mo. That is not enough. Gamay ra kaayo ang maong negosyo, anak. May tulo na siya kakananan sa nakanlain-laing lugar. Dili pa ka napaigo. Usa ka kalim, anak. Ang angay ni mo mao. Ang mukupot ug usa ka dakong korporasyon. And so, by the time nga magkagawas ka na niya din sa hospital ug hingpit ka ng mamaayo, gusto kong mubalik ka sa pag-eskwela. Usa, Take up business management. tay, tigong ako aron na mubalik sa pag-eskwela. Ug kinsa nag-ingon nga mubalik ka sa eskwelahan. You can have it online with tutor. Gusto kong magkakaton ka sa pasikot-sikot sa negosyo, anak. Tay, Way laing manunod sa ako mga negosyo o katigayunan, kundi ikaw lang, Dave. Busa karon pa lang, kinahanglang makaton ka na niini. tay. Kaganina pa kumibiya dito sa kwarto ni Dave. Nakabiya na tingali karon ang iyang amahan. Mato din nanay, nga igora siyang mudalikat din ang amahan ni Dave. Mubalik na ko sa kwarto. Kinahalang niya na ako kanunay sa kiliran ni Dave. Aron makita niya nga andam ko mo serbisyo niya. Pero ang akong i-applyan paingon sa laing nasod. Sao naman lang. Bahala na. Unya na ako kinihon ang hunaon. Ang mahinundanon nga makita ni Dave ang ako kasinsiro. Nga wa ko mo balik niya tungod lang sa iyang kwarta. Liliun na ako ang kwarto. Kontento na ako sa kukahitang kang, tay. Wala ko mangandoy pa o mas nabaw pa ini. Ni apa di ay ang iyang amahan. Pangandoyon mo man, Odile. I am still giving you my company. Sooner, anak. Si Dave. Kung mo ka na. Kadato na di unya ni Dave. I want you to have a happy and comfortable life here. Uban sa babae nga matinudano ni mong nagmahal. And it's definitely not that woman na imong gikauban karon. Dili naman lang si Jenny. You need to find another one, son. Hinayon ko sa pagsira o balik ang pultana. Shit. Usa na unya ka milyonaryo si Dave. O si Jenny na unya ang makapahimo sa tanan. Kung mawa man ko siya kinabuhi. Andam na ako mga upang datunon alang sa akong paglarga sa aing nasod. Mumimistuhan nilang kasi man ang akong pag-start din sa Pilipinas. Sa Manila ko manukad aron, makauban sa dako sila si Papa sa di pa ko mularga. Karon pa lang, mingaw ug haw-ang nang akong kibati. Ay. Oh, kadiyot lang. Hi. Hi. So, hi rata ko to bin eh.
Why, dali, dayon. Ay, dali, dayon. Thank you. Lingkod. Layo noon niya ko. Kung mularga ka na, wala ko'y laing kapaingnan gikan sa opisina. Mangita kag imong mauyab nga seryosohon nimo aron may mamahimo ka onyang lingaw. If only, it's that easy. Oh, anyway, nahibaw na ba siya? Ha? Saon sa man? Si kinsa? Si Dave, gisultihan mo na ba siya? Wa, di na kinalang masayad siya. Tingali sa adlaw na sa akong paglarga. Mahadlok kang pugngan kaniya o magpapugong ka sa... Josh. I always hit you bullseye. Kung si Dave ang hisguran, lucky bastard. Huy, ko ay. So, na? Asa naman sa kunin mo, Dad, Sa ospital. Ito tika, matuloy mo sa bata. Kaya ganina nga, human sa imong duty mo, adto ka. Na makakinagari, yung duty ka ba? Mamakakasab sa dili mo pag-adto. Dili na. Kay? Wala ko kinahanglan na dito. Daghan na kayo sila dito. Naana si Amy. Naasa dito si nanay. May mga nurse pa. May doktor. Wala ko'y gamit dito. Daghan na sila. Pero, wa ka. Dili ikakuha nga akong presensya kung dili ko mo ato. Gusto sab kong mag-isulti ni Amy. Unsa? Somehow, may sa usab ko sa nahitabo sa ilang pagtipon. And so, I need to apologize. Anak, nakatog naman yun ang imong anak di sa sopa. Wala ka una ko ha. Mamalit ko sa mga kinahanglan mo ni mo din sa ospital. May nalanggani, kay bisan pa man sa among pagdali-dali ganina. Kaya mo pag-migbit-bit o mga ilisan. Kadito kay ko, may convenience store man dias at bang. Nay, ang akong cellphone. Naada sa drawer. Niyarag dili ka. Kadata akong kuhaan. Daraga. May gipaabot kang tawag? Nagwat ka sa tawag ni Berto? Ayaw ka pala ka. Dahil na ito nagsulti nga, siya na ko na bahala dito samtang wa ka. Mao ba? Lakaw na ko. Nay, masin, anaman na wag mo si Jenny. Ingna siya nga padadon og apple. Ay maghapit na lang ko. Dam sa fruit stand dias at bang sa ospital. Ang t-shirt na lang, Nay. Ina si Jenny nga. Magpapalit ko bagong t-shirt. Dili ko ganahan na ining isulob na ako ron. Limaot kayo. Naibaw na to siya sa akong ganahan nga iuran. Sige, akong ingnon kung manawag. Salamat, Nay. Giinitan ka? Sponge bati ka? Unya, ilisan ta ka, mabunawan ka? Pakisugan sa nako ang aircon ng kwarto? Ayun na. Hindi na ako mag-ilis ini kabot ni Jenny. Okay, sige. Sponge bath lang takadaan. Unyat na lang. Karon na. Kahit tanawa ra gud may mga lama pa sa dugo ang imong kamot. Wa ni matarong kagahapon og limpyo. Kadito ha, bason ako ang labakara. Unya, butangan ako og alkohol. Anong mo pa man siya? Layo pa kayo ang iyang gitrabahoan gikan din eh. Niana ka, Siya na pang orasa? Untop na alas 6. Sus. Bi, amin na imo na Bi. Pahiran na ako. Hinayon lang nako kay may bunog sa madpraba ka. Maayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Nagsige siya glitlik sa pultahan. Gusto ka mo tanaw sa lida? I-on ako ang TV. May daghang nindot ka sa lida. Dili lang. Bi, ang usara sa kabahin ang akong pahiran sa imong liog. Si Jenny na ba ang miabot? Jen? Jenny, Dave. Dave. Ay, nganong kalit pa ka ni bangon? Magkuha lang akong vital, sir. Nurse, misa ka ang dugo sa Okay. hose index source. Ikaw manggod. Uy, ang nurse paliw ko, be. Ako na bahala naman. Excuse, ha? Abe ko si Jenny ang miabot. Tinilang ko, tatay. Dili lagi mahimo. Gabi na, ug usa lang ka buwan ang mahimong magpabilin din ni uban tatay nimo. Dali na, di mo ta mauli sa ato. May pension house mas dool. Dito lang una ta mga tugro kay gabi naman. Maglison ta tas pagsakay ron ay ugma na ta sayo mamauli sa ato. Ay, tinilang kong tatay, lula.
Nay, maglisod kung kamurang duha din hiniintay ang mag-uban karon din sa syudad. Ug mo biyahe ugma. Mas maayo sila si Amy na lang ang magkuyog. Biyaan ta ka din nga ikaw ra. Uban ako si nanay din Pero, Dave, Ellen, nak, sige na. Dili magkinahi sa o. Balik ko din niya, tatay, ha? May klase ka pa. Dili mahimo nga magsigi kag absent pa nga. Sige na, nak. Oo, tatay. oo niya, kaya ra ninyo ni nanay din Kaya, Pero ga, pasuhito ka na din sa syudad kay ni nanay. sige. Nay, ikaw na unay bahala din Dave, ha? Ga, mobalik lang niya ako din ha. Ulihan ako si nanay. Sige. Ato na, Mika. Pag-amping mo. Amping mo, ha? Nay. Dali na, tanay. Bye-bye, Lola. Nak, Dave, Nay, di ba mas maayo nga si Amy ang tenhibilin ng tadinhi ug baoy mo at imani mo? nay. Ay, kadin sa anak. Barang sa kadin sa kilid sa putana. Mubalik og sud kay uwa din ako madaang mga bulingon ni tatay nimo. Akong dadon aron nga malaban. Kadiyot ka kay ko. Mugawas sa dayon kog balik, aba. Dinhi lang ha. Ay lakaw. Niya pa man bitaw ta sa dol sa kwarto ni tatay nimo. Dali ra kayo ko. Dili makapabilin din si Jenny, nay. Kundi si Amy. Mas makabanti ko nga si Jenny ang matiman ako, nay. Sa tingin ko sinuot, mahal mo na ba si Jenny? Dugay na, nay. Pero gibaliwa ko kinikaniadto sa pagtuo nga hidigala lang ang akong pagbati niya. Nga tingali gimingaw lang ko ni Amy. O dili mahimong gamiton ko siya nga panakibutas lang sa akong kamingaw. Wahin na nga akong nakumpirmar nga mahal na ako siya, nay. Gusto ko siyang makauban sa tanang higayon. Ug si Amy. Unsa may buhato ni mo kang Amy? Dugay na nga ko ba ang among palagtipon, nay. Kaya adto pa. O wa na'y puruhan nga babalik pa sa kanhi ang ako pagbati nga niya. Mama, wala lagi ka sudok tayon. Dili na lang anak. Tana, ato na. Dali. Kupot ni mama. Mamiya na tagikan din Oh, nanay! Usa. Nanay, paingon din ni ay si nanay! Nanay! Shit! Pagpuyo ha. Ayaw pagdagan pa ingon niya. Ako ka lang anak. Magdali lang ko. Ningon na pa ko sa card nga igon ako magkatod ining pagkaoid. Ay, yan na bang dili man ko makaantos pag una nga dili siya makita. Dili na unta ko angay mapalaka kay sayod ko. Nga naka si Emmy nga makaatiman niya. O, Nanay! si Elaine! Kahit sa tananawa ni Emmy na ako samtang nagkupot sa bukton sa bata. Kipugngan niya kini nga dili pudakan. Hi! Aasa mo? Nanay! Dali na ina. Ato ko, nanay, mama! Mama ba? Ato ko, nanay, ako! Dali niyang gikuyod ang bata palayo diyang natungod na sila na ako. Kani ato pa gyud. Madili maayo ang tinagdan ni Emmy na ako. Ug mas misamot pa karon nga nabalik siya. Balik sa ta, mama! Ato ko sa ko, nanay! Naaman si nanay! Dili lagi! Di ka pa magkasabot! Sorry. Atuyuan ni mama nga musaka ang akong tingog langga. Dili pa, ingon man si tatay nga mubiya at pagikan din sa ospital. Kay pagawso na ta sa kwadya. Padakpan niya ta. Gusto ka pa mabriso ka? Presoon, di ay! Oo, mga dili magkinahi sa o. Haba, muuban ka na nako. Oh, mama. Dili ka lang uban ako, anak. Ikaw na lang ang naanak ko, anak. Dili ko musugot na lakip ikaw. Mailo pa ni Cherokee ka na ako. Dili ko musugot. Nga mawa mo tanan ako. Kung dili ko naman makuha pagbalik ang pagbati ni Dave, kuhaon ko ang akong anak. Ipalayo ko siya kikan nila. Akay, mama. Hugot na kay mong pagkupot sa kong bukton.
Sakit na, Mama. Ako lang ang akong anak. Wala yung makapangangkon sa akong anak. Ako lang siya. Mama. Ako ra ka, anak, ha? Ako ra ka. Ha? Niya na inon ko tungod gid sa iyang kwarto ning ospital. Nagduwa-duwa na inon ko sa pagsuod. Taon-taon ako nagparog tinitingali ka. Bahala na. Napitaw si nanay. May nagkatug lang si Dave. May lang unta. Sod lang. Nay? Jenny? Ni aka? Ilag si kabyakali. Hi! May dakong prutas. May gabi ay nay. Paamin ako. Ay, salamat sa pagduaw, anak. Kadiyot ako din kay niingon man ko sa guard nga igod ako maghatod ining prutas nga kong da. Unya, inikahuman, magawas na dayon ko. Jen, Anak, kadiyot lang, ha? Ninilang una ka. Ibantay ko palihog ni Dave kay magpalit mo na akong kape, ha? Ha? Ay, ako na lang, nay. Na may hughug sa ilang kantin. Ay, ako na, uy. Aram makalakaw-lakaw sa kong kadiyot. Ha? Pero, nay, Mabalik na ko na yun. kuanay ka na... adlo ka na ko. Ha? Nganong kitang mahadlok man ko nimo. Moduaw day ko nimo kung mahadlok ako. Abi na kumadlo ka nga mutanaw sa kong naw nga may bunog og samad. May magwa ko maanad og tan-aw og samad. Labaw nas naong nimo. Gipulan na ka sa kong naw. Kon gipulaan pa ko, kaniadto ra. Lagi. Unsoy lagi? Lagi ko. Kay dili ko gusto nga mapulaan ka na ako, Jen. Kon pwede pa lang. Pwede basta og dili lang. Nga dili ko pulaan. Nga, dili ka mo biya. Dave. Dini ka lang, Jenny. Ayaw ko biya eh. Og si Intay. Si Inday, gikatagbo na ko silang duha si mama niya. Kaganina ba? Di siya mabantay ni mo din, Heroin? Dili. So si nanay ra. Og ikaw. Ha? Dili, uy. Kasi ingon. Nadiscuss ako niya. Dili ka mo bantayan ako. Di na di ka maluin ako ron. Hoy, Dave. Ayaw kong dada sa ingon anak ni mo, ha? Dili mahimong duha, mini nanay ang mubantay ni mo dinhi. Usara ka mubantay ang gitugutan. Dili makabantay si nanay na ako. Matuog na siya. Hasasag ko, matuog masag ko. Okay ra. Katulgo na ka. Tapad na ako diri oh. Dako maning akong bed. Noon sa ka, uy. Nayapag na ka, Dave. Basin. Unsa? Ayapag. Nagsalimo ang kabuangon. Unsa? Hoy, natay og imong utok pagka-disgrasya nimo. Grabe na. Inuyan ako ang doktor ha para matambalan ka. Lisod nagmabuang ka. Dili makatambal ang doktor na akong gibati. May gibati day ka? Unsa? Unsa? Dili unsa. Nikinsa. Ha? Jen. Gihugdan mo ko di mo nagkupot ang akong kamot. Aron dili na ka makabuhi. Unsa? Dave. Kamu na ba? Ni Diyos. Nakita na mo nga nag-uban dito sa ospital nga imong kitrabahoan. O ako makasabot sa kong gibati. Gusto pinako siyang sumbagon. Gusto ginako siyang guyuron palayo nimo. nakasabot ko sa kalagot nga imong gibati ni Josh tungod sa ilang gibuhat ni Emmy ni mo, Dave. Pero, Kamu na ba? Dave, Mahal na ni mo siya? ha? Dili na ka na mo, Dinday. Unsa? Sa may naan niya nga kanunay naman lang nga mailog niya ang mga babae nga akong kimahal. Unsa? Unsa to? Mahal? Mahal ti ka, Chen. Naibaw ko. Naibaw ka? Dugay ra. Kung mao. Dugay na ko naibaw nga mahal ko nimo. Isip imong suod nga higala. Gisultihan ako nimo anak sa una, di ba? Mahal ko nimo. Isip imong suod nga higala. Balik-balik. Mahal ti ka. Dili lang isip suod nga ikala, Jenny. Unsa? Dave, Nasayod ko nga dili kini ang hustong dapit. Dili ang hustong hikayon. Pero dili na ko gusto nga palabyon pa kining maong hikayon. unsa?
Mahal ka, Jen. Dili. Time pa sa... Sorry nga karon ko lagi. Diyan ko di mo. Sorry nga kinahanglan nga magpalayo ka una nako. Una pa ko makatugkad sa tinuod akong gibati para nimo. Sorry nga. Buboy nga akong kamot. Jen. Buboy sa... Jenny. Time pa, ha? Kadiyot lang, Dave. Mahal ko nimo. Mahal ko nimo. Mahal ko nimo pero gidawat nimo pagpalik sa imong kinabuhi sa ami. Mahal ko nimo pero siya ang imong gikauban. Mahal ko nimo pero mahal sa nimo si ami. Dave, mo sa ni? Binuang ni? Lumpungon minimo. Gisayunan ka sa akong pagkababae, Dave. Jen. Dili. Kung mauunsa ni, unsa ni. Kung makagawas na niya ako, gikan din sa ospital. Mangita ko gustong higayon. Aron sultihan siya. Atake lang kong ikong panahon. Mulargan ako. Sa? Mularga ka? Asa man? Mubalik ka sa Manila? Adto ni Papa na mo? O, kung mo, apason ta ka. Dili, Dave. Mulargan ako sunod si Mana paingon sa laing nasod. Sa? Mubiyak na ko, Dave. Mularga ka? Mubiyak ka? Niya ako? Si Raylin? Biyaan mo mo. Dave, naana si Amy. Dili ba? Mo man ang imong gusto ka ni ato pa. Nga mahimong tibuok ang imong pamilya. Kanya to, oo. Ug andam kong pasayloon siya. Pero may balik ka. Miabot ka pag-usab sa akong kinabuhi. Kung kanos akong kuba. Imong gipabati na mo ni Inday. Ang bati ko sa may kaabag sa kinabuhi. Dahil mo kang inahan sa akong anak. Di ako'y manimo. Dili lang siya. Kung dili lakip ako o si nanay. Wa ka mahimo higala lang na ako ni ato higayo na. Sa akong kasubanat, Jenny. Nahimo te kang sama sa usa ka kapikas. Dave. Jen, mahal ti ka. Dave. Ay, kadiyat lang. Hello. Josh? Yes. Si Diyos ang nanawag niya. Ani datok, Mama? Wow! Nindot sa bed! Humakaayo! Ganan ka din eh! Naapad sa TV! Anak, alin na. Dapat tagig dali. Ali. Watch sa ko TV, Mama! Okay, sige. May mamutanaw ka samtang magigda. Aron kun magduka ka na. Nana ka sa kama. Kaya akong paanda ron. Wow! Wow, ganan ko, ana! Kanindot pamatiun siya katawa. Tao-tao daw sa huwag ko ka na mabati. O dili na ko gusto malayo pa niya. Dili ko gusto magkalagyo pa niya. Dili mahimo mawa siya na ako. Mawa ka man ako, Dave. Pero dili ko magkatuwa.
nga mawa pa ka nako ang akong anak. Ako ang atong anak. Kung wa ka may pagbati nako, pues, ipalayo ko gikan nimo si Intay Elin. Dili mo hingpit ka magbalipayon. Samtang ako, miserable. Di na ako magdugay. Adto na ko. Jen, Adto na ko. Jen, Nabalik na si nanay. Sige, adto na ko. Jen. Adto na ko. Anak, salamat sa mong pagduaw ha. Sige, nay. Sada, way nahitabo ba? Anong nagdali mas pagbiya tong bata? Nasayod na si Nay. Sa unsa? Sa tinuda kong kibati para niya. Na ano niya? Mulargan na si Nay. Mayong pagbuminaw sa Garka? Lex Pino. Asa? Sa laing nasod. Oh, Biyaan ako ni Jenny sa hingpit, Nay. Dave. Mahal ko niya. Mahal ko niya. Ganong karon na naman. Gusto ko palipay sa ko na pati kay kaniya, pero ganong mipati ko kahadlok. Ug usa pa, andam na ang tanan. Mulargan ako sa laing nasad. Pila ka adlaw na lang. Nya karon pa siya moingon nga mahal ko niya. Kalakot ka kiti. Libugol pa ni mo ako una-una. Ug usa pa, si Emmy. Unsaon naman lang si Emmy. Elaine, anak. Mata na. Mga to na ta. Dali na. Bangon na. Kinala makagikan na ta. Dali. Samtang ko pa sila maulit sa bahay. Kinala makakuha ko mga importanteng butang. Aron amo maggamit ni Elaine sa among pagpalayo. Atangi ang katapusang sumpay ng Sugulanon na sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Walihog day ko no, subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.